Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat, Kapitulo 17, versikulo 16 hangtod sa 21. Ang giingon diri, didto sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas ug kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang hunahuna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudiyo didto sa sinagoga ug sa mga dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tawo nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Pipila ka mga magtutudlo nga Epikureyo ug Stoiko nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon, unsa bay buot ipasabot niining ignorante nga nagpakaaron ingnon nga maalam. Ang uban usab miingon, daw naghisgot siya mahitungod sa mga Dios sa laing mga nasod. Gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Busa gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konseho sa Areopago ug miingon sila, buot kaming masayod niining bag-ong pagtulunan nga imong gihisgutan. Pipila sa imong gisulti nakapatingala kanamo ug buot kaming masayod sa kahulugan niini. Kay ang tanang taga Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Atong nakatunan ni adtong miaging semana nga si Pablo gisamok na usab sa mga Hudiyo nga mga dili magtutuo didto sa Berea. Mao nga gihatod siya sa mga kaigsuunan didto sa Atenas aron siya makalikay sa daotang mga laraw sa mga Hudiyo. Ang syudad sa Atenas, mga kaigsuunan, dako kaayo kadto nga syudad ug sentro kadto sa Greek civilization. Nindot kaayo ang mga buildings didto, first class. Ug alang sa mga nagtuon og world history, muuyon gayud sila sa akong description sa kaanindot kaayo sa mga buildings didto sa syudad sa Athens. Mao kadto ang buildings nga nakita ni Pablo. Apan matud pa sa atong teksto, wala makadayig si Pablo sa mga nindot nga buildings didto sa Athens. Nasakit hinuon ang iyang kasing-kasing sa pagsudong ni adtong mga bildinga tungod kay nalukop silang tanan og mga estatwa sa ilang mga Dios-Dios. Mga kahigalaan, ang pagano nga relihiyon mao ang pinakadako nga relihiyon sa tibuok kalibutan. Kini tungod kay bisag asa ka pang relihiyon na sakop,
posible nga aduna gihapon kay gikuptan nga mga pagano nga tinuuhan. For example, daghang mga Katoliko ang magbutang og asin sa ilang mga opisina, kwarto ug sala aron kuno mahadlok ang mga dili ingon nato. Ang pangutana, mga kahigalaan, nahasakop ba kana sa tinuuhan sa opisyal nga doktrina sa Katoliko? Ang tubag, wala. Bisag asa ka pang libro sa mga pari mo konsulta, wala gayoy nakasulat sa official doctrine of the Roman Catholic Church nga giawhag ang mga tawo sa pagbutang og asin sa ilang mga opisina ug mga sala ug kwarto aron molayas ang mga daotang espiritu. Walay nakasulat nga ingon ana sa libro sa mga pari, and yet daghang mga Katoliko ang nagtuo ni ana ug daghan pang ubang mga tinuuhan. So kung dili na official doctrine sa Katoliko, asa man na gikan nga tinuuhan? Gikan kana sa pagano nga tinuuhan nga napanunod sa mga tawo dili sa Katoliko nga relihiyon kundili sa mga katigulangan. So nakita ninyo, mga kahigalaan, ang pagano nga relihiyon mao ang pinakadako nga relihiyon sa tibuok kalibutan. Tungod kay pwede kang makatoliko, pwede kang mamuslim, makristiyan man ug uban pa, apan pagano usab at the same time. Mao nga susiha ang imong mga gikuptan nga tinuuhan, mga kahigalaan. Kung wala ka na'y basihan sa Biblia, dako kaayong tsansa nga pagano kana nga tinuuhan. Kung gusto ka mong masayod kung ang usa ka tinuuhan pagano ba o dili, well, feel free to text me anytime, 0935-744-3030. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, unsa may mahitabo kung matandog ang kinasulurang bahin sa espiritu sa tawo. Ikaduha, unsa kahit tinubdan sa mga dili maayong komento sa mga tawo mahitungod sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa may mahitabo kung matandog ang kinasulurang bahin sa espiritu sa tawo? Well, daghan kaayong posible nga mahitabo, mga kahigalaan. For example, si Martin Luther King Jr. sa Amerika, nakita niya ang pagpang-abuso ug pagkaminos sa mga puti nga Amerikano ngadto sa mga negro nga Amerikano. Niadtong wala na siya kaagwanta, naaghat niya ang mga negro nga musuporta kaniya sa pagrally batok sa gobyerno. Maupod kini ang nahitabo sa kinasuluran sa atong mga bayani, sila Jose Rizal, Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, ug bisan pa niadtong people power. Niadtong nahigmata ang atong mga bayani sa mga pagpang-abuso sa mga katsila. Naagda nila ang atong mga kababayan sa pagsuporta kanila. Mas dako gayud kaayo og mahimo ang pipila lamang ka mga tawo nga nahigmata kaysa milyon-milyon ka mga tawo nga nagpabiling buta o di ba kaha walay pagpakabana. Sa mga tawo nga nahigmata og gidumalaan na sa tumang kadasig sa ilang kasing-kasing, imposible na gayod nga mapugnan ka ng tawhana sa iyang pagabuhaton. Well, posible nga makapugong pa siya sa iyang pagbati sulod sa mubong panahon. Apan moabot ra gayod ang higayon nga mubuto na gayod ang iyang kinasuluran ug bisan pag-unsaon nimo sa pagpugong kanang tawhana sa iyang pagabuhaton, wala na gayud kay mahimo pa. Mao kini ang nahitabo kang Apostol Pablo sa atong teksto. Niadtong gisud-ong niya ang mga building didto sa Atenas. Samtang naghulat siya kang Silas ug kang Timoteo nga moapas kaniya didto. Ang giingon sa atong teksto, nasamok pag-ayo ang iyang hunahuna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Nasakop kaayo ang iyang kinasuluran, tungod kay ang tinuod nga himaya sa Dios gitabunan man sa mga tawo, ug imbis nga ang tinuod nga Dios ang ilang ilhon nga labaw sa tanan, ang mga Dios-Dios naman hinuon ang ilang giila, gisimba ug gitamod.
Kung nabasahan ninyo ang libro ni Job, adunay batan-on nga lalaki nga ginganlag Elihu, nga dugay rang gapugong sa iyang pagbati, kay gipasagdahan lang niya ang mga hamto nga mga kauban niya, nga mga higala ni Job sa ilang pagpakigdiskurso kang Job. Apan tungod kay sipyat ang gipamulong ni adtong mga tawhana mahitungod sa Dios, wala na gayud makapugong pa si Elihu sa kasuko nga iyang gibati. Mibuto na gyud ang iyang pagbati, ang iyang dughan, ug iya gayong giabli ang iyang baba, ug gimantala niya ang kamatuoran mahitungod sa Ginoo, uban ang pagbadlong kang Job, ug sa tulo niya ka mga amigo nga si Bildad, Zophar ug Eliphaz. Ang iro, mga kahigalaan, mupaghot gayod kung adunay mupasakit sa iyang amo. Ug ang mga sulugoon usab sa Dios, muabli gayod sa ilang mga baba kung adunay muinsulto sa Dios ug magsabwag og hiwi nga pagtulunan. Kung atong basahon ang Salmo kapitulo 19 bersikulo 136, nakahilak gayod og duro si David, mga kahigalaan, sa pagsudong niya sa mga tawo nga nagpakasala ug misupak sa balaod sa Ginoo. Paminawan ninyo ang gisulat niya diri sa Salmo 119 bersikulo 136. Ang giingon diri, midagayday ang akong mga luha daw suba, kay ang mga tawo wala man magtuman sa imong balaod. Usbon ko, mga kahigalaan, ang tinuod nga mga katawhan sa Dios, dili gayod magpakahilom kung ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Mao gani hinungdan nganong nagsibya kita diri sa kahanginan tungod kay mikuyanap na kaayo karon ang mga pagtulunan nga supak kaayo sa ebanghelyo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao'y hinungdan nganong namugna kining ang putling ebanghelyo. Ilabi na kay nasudong nato sa atong panahon karon kining giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 25 nga gisimba sa mga tawo ang mga binuhat imbis nga ang Dios nga magbubuhat. Usbon ko, gisimba sa mga tawo ang mga binuhat imbis nga ang Dios nga magbubuhat. Paminawan ninyo ang giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 25. Ang giingon dire, gipulihan nilag bakak ang kamatuuran mahitungod sa Dios, ug maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay ang ayang daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Kung ang kasing-kasing sa mga katawhan sa Ginoo gidumalaan og kaluoy alang sa kalag sa mga katawhan, magpakahilom lang ba sila? Dili gayod, mga kahigalaan. Hinaot nga tandugon sa balaang espiritu ang atong kinasuluran aron kita maaghat sa mga pagampo ug pagsangyaw sa kamatuoran. Niadtong nasakit kaayo ang kinasuluran ni Martin Luther tungod kay ang mga tawo nga iyang gingsakupan didto nagsalig sa mga penitensya, mga indulhensya ug sa mga pagampo alang sa mga patay aron sila maluwas. Imbis nga musalig lamang kang Kristo sa iyang balaang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, ingon nga igo na alang sa kapasayloan sa tanang mga sala sa mga mutuo ug musalig kaniya. Well, gitaptap ni Martin Luther ang iyang 95 thesis didto sa iyang kapilya sa Wittenberg sa Germany niadtong tuig 1517. Ug mao kadto ang hinungdan nganong nahigmata ang mga tawo ug mipasakop na og balik sa awtoridad sa Biblia lamang, ingon nga bugtong basihan sa pagtuo ug pagkinabuhi. Kung atong basahon ang bersikulo 17 sa atong teksto, mga kahigalaan, dili na ta makuratan kung anong nakiglantugi si Pablo sa mga pagano nga nagsimba og mga Diyos-Diyos sa Atenas. Apan nganong giingon usab sa maong bersikulo nga nakiglantugi usab siya sa mga Hudiyo ug mga Hintil nga nagtuo sa Dios. Nagtuo sila sa Dios, pero nganong nakiglantugi pa man si Pablo ngadto kanila? Nga klaro man kaayo nga
wala sila nagsimba og Dios. Nagtuo ko mga kahigalaan nga nasakit si Pablo kung nganong nagpakahilom lamang sila sa kamatuuran ug walay pagpakabana sa mga kalag sa mga pagano didto sa Atenas. Kung ang mga nagkupot sa kamatuuran magpakahilom na lang, kinahanglan gayud silang pagabadlungon. Subo kaayong pamalandungon kung ang tinuod nga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo nga mga tinugyanan sa kamatuuran magpakahilom na lang ug walay pakabana sa kalag sa mga katawhan. Subo kaayong pamalandungon. Ang iglesia nga nagtinapulan sa pagsangyaw, dili gayud kana mutubo nga iglesia ug moabot ang panahon nga mamatay kana nga iglesia. Unsa kahano kung adunay mumho ug buling sa aping sa usa ka tawo, unya wala gayoy nakapahibalo sa iyaha bisag usa na lang sa iyang mga amigo nga nagkabulingit day ang iyang aping sa mumho ug buling sa taklob sa kaldero or lubot sa kaldero. Unsa may pagabation anang tawhana? Ug unsa kahano kung ang mga tawo mamatay na lang apan wala gayud masayod sa kamatuuran tungod kay ang mga Kristohanon nagpakahilom lang. Panilngan gayud kita sa Ginoo mga kaigsuunan diha kang Kristo. Panilngan kita sa Ginoo sa dugo sa mga katawhan nga napukan gumikan sa atong pagpakahilom. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Unsa kahay tinubdan sa mga dili maayong komento sa mga tawo mahitungod sa ebanghelyo. Atong basahon ang bersikulo 18 sa atong teksto. Ang giingon dire, pipila ka mga magtutudlo nga epikureyo ug estoiko nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon, unsa bay bot ipasabot ni ining ignorante nga nagpakaaron ingnon nga maalam. Ang uban usab miingon, daw naghisgot siya mahitungod sa mga Dios sa laing mga nasod. Gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Ang mga epikureyo, mga kahigalaan, mga atiyesta kadto. Atiyesta kaning dili nagtuo or wala nagtuo nga adunay Dios. Ug ang tumong lamang nila sa kinabuhi mao ang pag-enjoy ug pagtagbaw sa ilang mga kaulag. Sa laing bahin, baliktad kaayo ang mga estoiko. Baliktad sila sa mga epikureyo. Kining mga estoiko naarag al kontra sa tanang mga matang sa enjoyment. Dili maayong maglipay pag-ayo, muna ilang filosofiya, dili maayong mahimuot kaayo. Kinahanglang dili kaayo ipakita ang kasubo, bisag na matian og anak. Kung buto na hunaon, mga kahigalaan, nagkabangi gayod kanunay ang mga epikureyo ug mga estoiko. Sa kapanahunan ni Pablo, dili gayod kini sila magkasinabot, dili sila magkauyon sa ilang mga prinsipyo. Apan sa atong teksto, nagkahiusa kining duha ka grupo sa ilang pagbugal-bugal kang Apostol Pablo. Ilang gitawag si Pablo og ignorante og nagpakaaron ingnon kuno nga bright. Ug sa bersikulo 21, gipahibalo kita nga ang tanang taga-Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Well, kasagara manggod mga kahigalaan, ang mga tao sa kalibutan nagahukom sa mga tao sa Dios sumala sa ilang limitado nga standard. Kanang mga abti kaayong muingon nga, ang ubang mga relihiyon, negosyo ra na, nanapi ra ang mga pastor. Well, kanang mga tawhana, mga kahigalaan, nga abti kaayong mo-judge. Mao kana ang mga tao nga manapi og duro kung mahimo silang mga religious leaders. Kung unsa ang sulod sa ilang kasing-kasing, mao kana ang ilang ihukom sa uban. Kwarta lang ang ilang nakita. Wala gayud nila makita ang kamatuoran nga ang mga katawhan sa Ginoo gidumalaan og dakong gugma sa ilang kasing-kasing alang sa kalag sa mga katawhan. Mao nga nangalagad sila sa Ginoo. Doon na jud ko'y maistra nga nailhan, mga kahigalaan, nga ang iyang pagtanaw sa tanang mga lalaki, mga mangililad kuno og mga limbunganon.
Tungod kay pait manggod kaayo ang kasinatian niya sa iyang boyfriend. Apan dili makatarunganon mga kahigalaan kung angino na ang tanang mga kalalakihan, gumikan lamang sa pait niyang kasinatian. Sa susamang paagi, tinuod baya nga dunag yung mga religious leaders nga nangwarta ra gyud. Obvious kaayo ang uban. Ug hinaot nga mahigmata sa kamatuoran ang ilang mga members. Apan dili makatarunganon nga angino ng uban nga mga pastors nga nagtinarong sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang tinuod nga pastor, bisag kulang ang love gift nga gihatag sa church ug dili igo aron mabuhi ang ilang pamilya, magpastor ra jud gihapon. Matinud-anon gihapon sa pagmantala sa kamatuoran, uban ang ekstra nga pagpaningkamot aron matagbo gihapon ang panginahanglanon sa ilang pamilya. Saludar gayud kaayo ko sa mga pastors nga nagsakripisyo taliwala sa mga kapitos tungod ug alang sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug dalaygon usab ang Ginoo sa mga asawa ni anang maong mga pastors nga naningkamot usab aron matagbo ang panginahanglanon sa ilang pamilya. Ang uban sa mga tawo sa atong teksto miingon mahitungod kang Pablo nga daw naghisgot kuno siya mahitungod sa mga Dios sa laing mga nasod. Gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Well, usbon ko mga kahigalaan, gihukman nila si Pablo sumala rapud sa kung unsa ang nakabut sa ilang panabot. Samtang nagwali si Pablo mahitungod sa bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo, tungod kay daghan man kaayong mga Dios didto sa Atenas, nagtuo sila nga si Hesus usa lang kamatang sa Dios nga ka-level rapod or gidugang sa ilang mga Dios. Wala sila'y idea sa kining gitawag og monotheism o pagsimba lamang sa usa ka Dios. Tungod kay daghan man kaayo silag mga Dios didto sa Atenas. So mikuminto sila mahitungod sa giwali ni Pablo sumala rapod sa ilang limitado nga pagsabot o limitado nga background. Nagwali si Pablo mahitungod sa Mesiyas. Apan ila kining gisabot isip Dios nga taga-ubang nasod. Kini tungod kay lain-lain man ang mga Dios sa matagdapit didto sa Atenas. Gawali usab si Pablo mahitungod sa pagkabanhaw. Ang ilang nasabtan, mao nga nagwali si Pablo mahitungod sa diwata nga si Anastasis, diwata nga in charge sa pagkabanhaw sa mga patay. Nakasulti ko niini mga kahigalaan tungod kay ang Griego nga pinulungan nga ilang gigamit sa bersikulo 18 sa pulong nga pagkabanhaw, tin Anastasin, nga konektado sa ilang diyosa nga si Anastasis, the goddess who presided the resurrection. Sa seminary mga kahigalaan, nagtuon gayud kami sa pinulungang Griego ug Hebreo nga mao ang orihinal nga pinulungan sa pagsulat sa Biblia aron among mainterpret og tarong ang mga nahasulat sa Biblia. Mao nga kung makadungog kita og negatibo nga mga komento batok sa ebanghelyo, mga kaigsuunan, musabot na lang kita gumikan kay kasagara ang mga tawo mukomento gayod out of their ignorance and limited background. Sa mga gustong magpastor, dili pwede niini nga buluhaton ang mga mabaw ug lubot, ang mga dalirang masakitan sa mga negatibo nga komento. Kay normal ra sa mga pastors nga makadawat og mga pagtamay ug paghukom gikan sa mga dili magtotoo, maparyente man o dili. Dili na gyud maihap mga kaigsuunan ang mga pagtamay nga akong nadawat personally gumikan sa pagwali nako sa pulong sa Ginoo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Ang giingon sa bersikulo 20, gikatingala gayod sa mga tawo ang mga nadunggan nila gikan kang Pablo. Paminawan ninyo ang ilang giingon. Pipila sa imong gisulti, nakapatingala kanamo ug buot kaming masayod sa kahulugan niini.
Well, tinuod gayod mga kaigsuunan, katingalahan gayod ang ebanghelyo. Sukwahi kini sa kumon nga gituuhan sa mga tawo. Ngano? Unsa man di ay ang kumon nga gituuhan sa mga tawo? Di ba? Kumon man jud sa hunahuna sa mga tawo nga ang atong maayong binuhatan maoy makaluwas nato. Munay kumon. Bisag kinsay inyong pangutan-on mga higala, unsaon man nga maluwas kita. Ang tubag sa kasagara, magbinuutan, magbuhat og maayo, sundon ang napulo kasugo. Dili gayod common ang mensahe sa ebanghelyo nga nagaingon nga ikaw makasasala og dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ang bili sa imong maayong buhat, dinug-an ra nga panapton atubangan sa Ginoo. Isayas kapitulo 64, bersikulo 6. Walay ipakamatarong atubangan sa Ginoo, pinaagi sa maayong buhat ug pinaagi sa pagsunod sa balaod sa Dios. Ang 10 Commandments, mga kahigalaan, nagpahibalo lamang kanato nga kita makasasala ug nanginahanglan kita og manluluwas. Apan dili gayud makaluwas ang 10 Commandments. Si Kristo lamang ang makaluwas. Kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Well, si Hesukristo nag-ula sa iyang dugo, namatay ug nabanhaw pag-usab aron mabayaran sa kinatibuk-an ang silot sa sala. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa tanang mga naghinulsol sa ilang mga sala ug nagsalig lamang sa dugo ni Hesukristo alang sa kapasayloan sa ilang mga sala. Nagwali kami aron ipahibalo sa mga tawo nga dili pinaagi sa maayong buhat ang kaluwasan. Ang kaluwasan tungod lamang sa grasya sa Dios nga madawat sa usa ka tawo pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Mao nga undangi na og salig ang imong kaugalingon higala ug ibalhin ang imong pagsalig kang Hesukristo lamang, ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong, ug tungod sa iyang pagkamapailubon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon, gitagad na niya ang mga sala sa mga tao, aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuok kang Hesus. Karon, unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay mao'y atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila, tungod kay usara ang Dios.
Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo, ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.